Wala na kaya nakakita na ko ganang dalaga ba nga kanang hubag. Hubag. Oh, hubag, habwa. Habwa ka. O gikan sa kuan ba Cebu kanang manager sa Adonis. Adonis ang manager sa Adonis. Oh, karon makatilaw lagi Asa ka. man ama dapat? Dali dali dali. So dali. Hey, makatilaw na ka karon tao. Day, day, kaya na yung sunod kay mga. Dugay na kay mangi, dugay na mangi. Yang nanay nga mangita gyud ni siya. Kay ano makatilaw na. O sige na, ako na bahala na na. Unsa man na habwa man ka nay. Dili lagi. Mamatay ko ana nay. Maayo nang kay habwa dili mo ka mamatay ana. Dako Kaya kayo, mo dako. palamian. Dako kayo, dako Dili gid ano makatilaw na ka. Malumos ko, malumos ko, malumos ko, malumos. Dili lagi ka malumos. Dili. Sige na, sige. Ake, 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 dili ko kaya. Dili ko kaya. Ano mahal ka na. Kay dugay na ka mahal. Oh, kana. Sige. Ay, sige day, kana day. Kana. Kana day. Kana. Uy, day, day. Hoy! Asa ka? Ay, balik ka na mga kasalis! Balik ka kasalis! Uy, kit, asa man ka paingon? Asa ka paingon? Nay mo nagbalbal man unay mama ak. Kaya lagi na nimo. Nga dili dili makaya na kay akong naong giipit niya sa iyang duha ka tutoy na naong naong uri ko Ay, dili ginawa. kaya na, maino na kay Tutoy. Na dili ko na bahala di Hoy! di makaya ba. Sayang! Sayang! Hoy! Awad ya. Ako magikan. Patumpan nimo ka. Awad di ba? Sir, tabangin sa koter na. Kasi ang kanang dala nga may dala ni kanang ni Lola kay murag bakwak. Dako pag kay habwa ter kanang dako kay diri abi tumalubos ter di na ko kaya. Unsay habwa? Unsay habwa? Dako kay dila kanang dako kay batasan dira pero Nidagan ka? di na ko makaya. Minus kayo. Ako ato be. Aman be. Di ba abi ko ter be Aman, be. ter. Ikaw ter gasalig mo to sa abi ko ka. Kanig to sa tuwa to sa payag ay duwa kay ikaw. Duwa ko. Ako ato be. Ay! Tumba na ko imong tayo mga ka. Sus, day! Nidagan gyud si Bulukit. Ning salaw gyud. Sus, nay, lami na unta kayo, nay. Pero nidagin gyud siya dito, nay. Hadlok man gud siya kay malumos man kuno siya sa imong Nay, nay. Habwa. Ingon si Bulukit na daw. Kabaho. Hala Kabaho pa nimo. ka. Asa man gikan? Habwa gyud ay kaayo. O nga naman habwa. Ingon si Bulkit nay, ako daw back up dito nay. Di daw niya makaya nay. Day, mu mukuan kuno siya. Mu back up kuno siya ingon ni Bulkit. Ah, sige, sige, nay. Mu mu tilaw sa tingali ni. Kay wala man ni katilaw. Sige na nay. Oh, ano kayo? Nay, kita ko kay nanay. Tara, nay. Oh, anong nagnidagan man kaday? Di ba kaya, nay? Di mo makaya nga. Mga balian ko, nay. Di kaya. Dili na. Hindi mo kaya nga. Lami no na makatilaw na na siya. Lami, lami. Wala mo kuno siya nakatilaw. Di ba kaya, nay? Hoy. Aman to nay. Oh, tuwa, nakadagi nidagan na. Kay di ko niya ka makaya kay kuan, dako kuno ka. Dagan lagi. Wala man to'y match day nay. Oh, pwede antigula. Wag kang ang kamingaw. Subscribe sa akong YouTube channel, Daddy Gloomy Comedy, and of course, Paksak sinago, katawa sa sakol. Ngiti kay the best.